Samtang malafiesta ang pag-abi-abi sa mga pilgrims sa National World Youth Day 2019 sa Santo Niño Parish sa Barangay Mohon, Talisay City. Gisugat og sayaw ang mga pilgrims gikan sa kanang dapit sa nasod karong adlaw. Ang registration sa mga mosalmot sa Youth Day gibanabanang moabot kapin sa 200 ka mga pilgrims ang gi-welcome sa Santo Niño Parish. Ang matag pilgrim adunay poster parents nga gipang-abdan nila sa tag sa mga panimay. Samtang nangabot na usab ang mga delegado sa National Youth Day din Dakben sa Sugbo, diin Ma-Initon silang gisugat sa mga tagdumala sa maong panagtigom. Ano ang report? Sa pipila ka mga pasundayag nga tatak Cebu, gi-welcome ang mga delegado sa National Youth Day. Sa festival site sa seminaryo, nag-abot ang 3,000 ka mga delegado gikan sa naginadapit sa nasod. Sama nining grupo nga gikan sa Haro, kinsa mapasalamaton sa kahigayunan nga nakasalmot sila sa panagtigom. Ang hugpong sa Paranaque usab malaumon nga dili lang sa panagtapok kutob ang kalihukan kundi mas dako og daghan pa silang makuha ug mabalon inigbalik nila sa ilang mga dapit. And first and foremost, siguro we are gathering here because para magkaila-ila tanan po youth sa nagkalain-lain nga lugar o para po sa usara mga tumong og tinguha ang para sa Ginoo. I would enjoy the activities and I would be meeting a lot of new friends to enhance their spiritual life especially, and then yung kanilang pakikipagkapwa bilang isang Kristiyanong kabataan. Samtang ipaniguro sa tagduma nga maasikaso ang tanang mga delegado. Gihatod na sila sa ilahang tagsa-tagsa ka mga house dinhi sa Sugbo. And today is the welcoming day. So the almost 12,000 delegates, they are coming today, and so far they are very happy and excited for the coming event. On this National Youth Day, it's also the year of the youth of the whole Philippines. So first and foremost, I thank the Archbishop and the whole clergy of the Archdiocese for welcoming us to Cebu. Samtang gipang-deploy na usab ang kapulisan sa dakbayan nga maoy mubantay sa mga dapit diin himuon ang National Youth Day activities. Kauban si Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.